Nag-asal kong butiti, buayag elepante, daghan kong bisita, nagtapok na sa amoa. Nagulat kung kanos anak ko pakan-an. Unya inig pangaon, ako ning palinyahon. Inasal akong tataron, hatagagtag sa kakumkum. Ang uban wa kaagwanta, ipauli sa ilaha. Kay maulaw man nga mulinya. Alas 2 na sa hapon, wala pa jud mi kaon. Inasal puting hilawa, nagdugo pa ang buaya. Ang uban wa kaagwanta, ipauli sa ilaha. Kay maulaw man nga mulinya, inasal puwerte panghilawa. Nagadugo pa, intawn ang buaya. Bintahang elepante, kay niliki naman kini. Puwede panggahiya ang butiti. Ang uban wa kaagwanta, ipauli sa ilaha. Kay maulaw man nga mulinya, inasal puwerte panghilawa. Nagadugo pa, intawn ang buaya. Bintahang elepante, kay niliki naman kini. Puwerte panggahiya ang butiti. Inasal puwerte panghilawa. Nagadugo pa, intawn ang buaya.
guys, what's up? Good afternoon sa tanan. Ako lang ipasalamatan tanan akong viewers o tanan subscriber o ipa-shout out na ko si Uragon Vloggers. Daghang salamat guys, idol. Sa imong pagtan-aw o pagpaminaw sa akong video. Mga joke, mga Bisaya version, mga kumpos pasiaw lang to. Palingaw-lingaw guys. Salamat guys. God bless sa tanan.